Ma-advise na ako sa mga affiliates no, labaw na gining mga baguhan pa no. Ayaw mo pagsigi og tan-aw sa inyong dashboard, labaw na kung kanang inyong earnings nga 00, mas stress mog samot ana. May pag ang inyong tan-awon kanang mga motivation, inspiration para madasig mo, para mo baskog ang inyong paminaw ba nga kanang maghimo mo og promotion, para kanagong ang inyong feeling na kanang eager kay ka mohimo og promotion video, eager kay ka nga makakwarta, eager kay ka mamaligya, unya akong magsige na lang pud ka og tan-aw og inspiration ng mga video, ayaw pud kasuya. Kay naa bay uban kasagaran mga o ano kaning affiliates no or uban content creator no, kung makakita gani na sila og kanang success story sa uban ng mga affiliates or content creator na mga sina or i-compare nila ilang kaugalingon sa ilaha, lahi man to, lahi man ka kay baguhan pa man kana sila nga kuan na gina sila kanang dugay na sila ba, and then katong nagsugod sila pareho ra gud gihapon mo og na feel ana, pero sila kay naningkamot og wala gid na sila ni undang. Mao nga kung ikaw ayaw sige og tan-aw sa imong dashboard nga ingon gani ko ga 00, basta paningkamot og imo og imong video, basta di lang sa gud nga wala pa kay income karon kay moabot ra gyud ang panahon nga ikaw na sad ang maka-sales, ikaw na sad ang magka-earnings, ikaw na sad ang makabaligya, ana ra na siya, bali-bali ra gyud na siya perminti. Kaya sa ako atong niagi nga halos kadlawon pa naa na ko'y benta, and then kuta na kaayo moabot ang isa ka adlaw, pagkaugma ana lang gihapon, pero ang ako ang kuan ba kanang na feel gani nga moabot gyud ang adlaw no nga kanang magka 00 jud kay nga na siya mobalik na pud ano na balik-balik ra na season na ba, kumbaga panahon lang gyud na siya. Sa sales man gyud dili man gyud everyday nga naa gyud tay sales. Basta naa ka sa sales gyud nga kalibutan, expect na gyud na nga usahay wala gyud kay baligya, usay zero gyud ka, usay wala gyud kay income, ana gyud na. Basta kay ako ang ma-share sa imuha nga padayon lang gyud nga na gyud na. Ang uban gani nga grabing paningkamot, wala pa man gani hangtod karon. Mao lang gini akong ingon sa imuha nga kung mamaligya ka, buhata gyud ang tanan.